Tama ng gulayan eh. May kaya nakakuha kong gulay dito sa umahan. Akong gulayan, akong apuan iba. Kay gisip na ba ya po ito yung taon ng apuha to? Sana all. May ni makakaon og gulay sayo. Makakaon gulay sayo ba kay pag mata ato, tama na po kumukaluto. Akong gulayan siya daan para nga naadaan siya makaon enigmata. Palangga ba kay na ako to akong apo yung taon oy. May kay natulog pa karon. Enigmata, makakaon na sa gulay. Kaya gwapo, di ba? Kani gwapo sa mga bata. Nga kanunay gyud makakaon og lauoy. Ako ni karong hinluan. Ni ako dahil ni karong gulayon. Kay presko pa kay ni, gikan pa gyud ni sa umahan. Wow! May kaya ni kay natay mga dahon-dahon dito ba? Mauna nga bintaha gyud ni tao nga mananom-tanom og mga gulayon kay magunsa na malanan puros nalang karne, pero isda gwapo mo pud ni subakan og isda. Pag mata ato maka kuha na siya, makahigop na og sabaw sa lawoy kay presko kay ni. Sana all. Ako ning lutuon karon, ako ning hinluan. Mag-init na yung sa kog tubig kay para nga magsigit na ako gitag-ang maghinlo po ko ana para dali ra akong panitan ni maisog una kay kuan man gud ni siya, lat-ananan pa man eh. Lami kayo ang gulay ani kay laot-laot ang kuan ba, laot-laot ang sabaw. Unan ako mutanom-tanom gyud ko ani pirmi kay lami gyud kaay ni sa gulay isagol ning mais basta linghod pa pod. Mao man ni una i kuan lunod kay aron laot ang kuan, laot-laot ang sabaw, ganahan mo higop tong akong palangga. Luoy kaayo yung taon to ba. Taliksikan na po to kagahapon. Ang tama na ni. Sayutin po. May sa kini mga kuanggod, mga presko nga gulay. O nila mi kay sa bata ipakaon. Dili ng mga karne, mga uban ginikanan, uban lulo, ila lang pasuwaon dahil mga hotdog. Ang lami gyud sa bata gulay. Ipon sibuyas. Kuan lang gud nga lamas kanang simple-simple lang gud nga mga lamas. Kining sibuyas pinakalami gyud ni sa sibuyas nga kuan kay sa una gagmay pa mi mao gyud ni ginalamas sa among akong mama. Saon man gud ng Bombay karon, sus, perting mahala. Dollar kayo ning Bombay. Nga kining sibuyas dahonan gwapo man eh. Sibuyas sibuyas na lang ko. Bahala na ng Bombay diha og perting mahala. Basta kay kining sibuyas okay kayo ni. Lami man kayo ni ilamas og mga lawoy. Galing ah. Lami gani ni kilaon. Iuna na ako niglunod ning kuan kay hapit naman po tong bukal. Aron ang akong gulay maski guway manok, humot lang gihapog manok. Hapit naman nimong bukal, ilunod ko na lang ning lamas. Maunit pang lamas sa bukid. Kami diri nga taga bukid di mi mabuhi og wa ning lamas sa ni tangad. Kung ilunod para nga pagbukal na gyud na makuha na ang baho sa tangad, lunuran na atong mais para nga gwapo kayo siya. Sana all. Nigmata atong akong apo, tama-tama gyud makaluto po ko. Ako nang ilunod ning akong gulay. Kay tama gyud tong mamata na karon tong akong gulay. Bukal na gyud ay. Lamas. Ning lamas. Nya dayon mais. Pagpalapot. Dayon mais. Uy, yan mo na akong palangga. Namang na karon lang. Gigulayan ta ka lang ha. Para moabdik. Maayo ni gulayan ni kay mo ni para sa mga bata. Kay sustansyado kay ni. Lo, salamat lo, imo kong gilutoan. Sana all. Oo, kay balo man ko nga nayayay ka. Nya lami man gyud na pud sa mga bata na lawoy. Gagid imata ka aron makakita ka eh basig mapaso ning kamot. Di man. Aron mo siga pud imong mata. Mao na. Laila, pwede mo lo, oy! Oh, kaon karon og mayag lawoy ha. Kay gilutuan tiga. Ha? Oo, kaon jud ko ana, mao ba akong paboritong nga gulay. Ah. Sayo gani ko nan adto sa umahan kay nanguha ko gulay kay aron makagulay dayon ko aron inigmata nimo makakaon dayon ka. Mata naman ko, oh. Oh. Ini kaluto na. Kain na tayo. Dili di ka nagluto. Ha? Dili di ka nagluto. Ito raw. Akong gitak ang nya. Uy. Ako na nagpatimplahan ang asin o bitsin kay arong mulasa gyud maayo. O, dili tiguang. Kay arong nami gid. Sa Ilonggo pa nami gid. Ni. Di lang pod nako palabian og kuang kay di ra ba kay moangay og paratong akong apo. Gamay-gamay lang, dandahan lang. Eh, kuan. Sara. Timplado daan ba? Gamay lang god. Umpoy ayo og daghanon ning bitsin kay magtamis man. Ah. Karon tiod ako na tong ilunod tong dahon-dahon. Meanwhile. Bibi. Salamat ani Lua. Ha? Salamat. Oo. Lay sa talo. Oh, sige. Oh, minaw mo ko. Sige. Salamat sa food, Papa Jesus, nga gihatagan mi nimo grasya. Amen. Luto na. Oh, sige na, bibi. Kain na, bibi. Mao ni presko kayo. Wow. Oh, mao ni musamot ka anig ka kulit. Kulit kulit. Oh. Okay. Na, higop og sabaw. Okay, kaon na, kaon.